akong kahibgudngan, mga pari bang nag-apil-apil ani bitaw? Sila nahibaw gyud tungod sa kwarta, bida sa doy. Ngilad kaya na oy. Mag-blessing-blessing mo na mga buayang dagko. Ay og consistent gyud ta sa atong kininiyang just like the compass, kana bang moral compass. Consistent man na. Kuani kanang ngana say aligri gini kanunay but ato sang hapitan tong nitabo kagapon sa Senado mga higala. So gi-archive ang kining issue may tungod sa impeachment complaint. Kuan gihapon yun. At the end of the day, it's really partisan politics ba? Ang decision sa mga kuan. I mean, everybody claims nga ang ilang stand is objective. Pero objective ba? Wa kuno sila gidapigan, ang ilang gidapigan, ang prinsipyo o ang kahulugan sa balaod. Well and good. Pero og imo nang kwintahon og diin sila mamutar, pareha sila og brugana. Mailan gyud nimo. Swear ko ninyo mga higala, i-challenge anyone nga naminaw karon. Kadtong mga nasuko nga sa decision sa Supreme Court nga gibasura ang impeachment complaint, kinsa gibutaran sa miaging eleksyon. Eleksyon ni Duterte, Otso Diretso sa Inodoro, BBM Sara, o karong bago, midterm election. Tanawa o kinsa ang mga personalities behind. And, hey, okay raman na. Okay raman na. Nga, magpatuyang mo sa inyong gibate. Pero, og inyo nang atakihon ang naghatag og kalig-on sa atong nasod ba nga naay hustisya, naay arbiter of justice sa atong nasod. Mura og sukuhe na ako sa ako lang ha, di mo ko bugado. Mura ba og lain paminawon tungod lang kay daghan diha ang nang himo sa Supreme Court na natudlo panahon ni Duterte. So buot pasabot utangan ang mga tuta ng Duterte kay si Duterte gatudlo ano mo mga maestrado. But deep inside you, kay bao mo sa prinsipyo nagpaluyo niya na. Now, mao na inyong hunona din, kamao, nahiba, mao da gyud na di ay kanang hasta kanang pagpili og kuan kanang kisay mga lingkod sa Korte Suprema. Mga bata-bata dahil gihapon nagpolitiko. Kamu may gaingon. So, you know, lain kayo paminahon eh. I'm not in favor of those against. Kuang ko kanang mugtan-aw ko the likes of Carpio. Kana si Carpio, unsa man gyud hinungdan ng Carpio? Ordinary yung tao naman na si Carpio, retired Associate Justice. So, civilian, back to civilian na ka. O sa istorya pa sa mga bugoy, back to civilian. O niya, tanawa na ko kung saan na siya. Any issue, interviewon. Tanang issue, kanang foreign affairs, starring siya diya. Mo comment din siya, murag siya, sweeto tanan. Sweeto tanan. Pero kaupat dahil na mabypass si Carpio, dapat Supreme Court Chief Justice na unta na i-bypass ka upat. Kaya matod pa ni Attorney Johnson Hontanosas, tinimbang ka, ngunit kulang. Oh. Bisag kung saan nila iyang i-komentaryo, sweeto kayo. Iyang mga estudyante mismo moingon nga sayo, with due respect, Associate Justice Carpio, mali yata yung naiyang dyan sa YouTube nga manginaway siyang stand o niya mo pasabot o nga nung sayop si Carpio.
Nga kanang mubali ba, mausab ang unanimous decision. Gi-cite na ni Risa Hontiveros atol sa debate. Gibadlong sa Supreme Court karon mga higala nga takaam lang ka, di man mautong imong gisaysay. Gi-fact check siya. Kaya ang idea magod nga pasabot ni Marcoleta nga umanahon min mabali ng unanimous decision. Dili na mabali. So duwato ng inyong kuan kanang reklamo ngadto sa Supreme Court ng motion for reconsideration. Duwato lang na. Pero di gyud na mabali. Respeto lang ng pagdawat. Matod pa ni Senador Marcoleta kay wa pa na mahitabo. Unya kinsa man say gawas og dunay major good nga wa mahibaw sa Supreme Court ba. Unya major blunder ba nga susipya ta man dai wa man kibawa ni ato ni utron. Gideliberate man gyud na niya in bank. So, mao na siya ang resulta mga higala. Ang akong pangutana aning agresibo kayong ma-impeach si Sara Duterte. Next year dahil di pwede. Kay kada tuig mahimo magkag mo kuan mo file og impeachment complaint. Kas alang dili kadaghan sa usa ka tuig. Ug nay hinungdan nganong gisitar na sa Batakang Balaod. Kay gamito na siya i-weaponize na sa mga political opponents kung tugta na nga kinsa na lang makafile og impeachment complaint. Wa gani mo file og impeachment complaint ang nagsaulog sa adlaw na tawhan karon. Kana si Ricolò Monte Aragon yun. Nagsaulog sa adlaw na tawhan karon. Wa man mo file og smiling man kanunay. Happy dude. Bitaw gikan ka na mo puloy ha. Gikan ka na mong tanan. Happy birthday to you. Unya ako sang ipibaw mga higala nga bago na tag-management diri sa Sibianan DYRF. Ang manager dili ni si Father Filmar, si Ruben Bertuccio mo'y mo manage. Unya wa pa'y apparent changes but eventually it will happen. And because this is a new management. Expected na siya. Mamutang na sila ilang tao diri. Ano ba? Na apoy kanya kamo ma-retain mo na kay necessary man mo sa trabaho. Unya, man na to because at the end of the day mga higala color lagi gihapon, political color lang gihapon. Political color. Nabuang kita ng politika. Kining atong nasod. Ang pirmi mag-eleksyon. Mura patag gipanawayan sa eleksyon. Pinalitay. Kay bawa kitag dishonest ka na mga congressman nga you are claiming to be morally upright. Wa na sila moral ascendancy. O ang mga tao na sayon niya na ang akong kahibgudngan, mga pari ba nag-apil-apil ani bitaw? Sila nahibaw gyud tungod sa kwarta, bida sa doy. Ngilad kaya na oy. Mag-blessing mo na mga buayang dagko. Ay og consistent gyud ta sa atong kininiyang just like the compass, kana bang moral compass. Consistent man na. Bisag usaw ni magtuyok-tuyok kanang needle sa compass steady ko na north. So mangutan na ta. Wa mo may bawo o kung say kalaki ang mga kongresista.
pila ka milyon ng ilang pangatag atol na itong kampanya sa miyaging eleksyon. Kasi may wa masayo na. You call it morally upright. You call them kay they don't like graft and corruption. Come on. Nga ay red flag gikan sa Commission on Audit. Gi-question good ang billions nga gipirmahan sa Senado o sa Kongreso. Ilusot na hay man ang mao mga projects. Ang kuha mismo ilahan ng trabaho, dili na trabaho sa Kongreso ka na paghiling-hiling og diin igasto ng kwarta, kuha na. So ang kuha ng utana, wa man mangutana ang kuha mahitungod sa Vice President. Approve man sila sa expenditure sa Vice President, Office of the Vice President. Man sila kakitag red flag. Pero diri sa DPWH. So nangot sila mismo ang kuha miingon nga billions nganong inyo man nagipalusot unihay naman na ron. Bawiaw na nato. Naningog ba ang mga halangdon ng mga kongresista? Ila bang gikukod ang mga daggo sa DPWH aron mga bilanggo mo kay kawatan mong daggo? Wala, ngano man. Nganong mura man uni approve without thinking man. Ang dire budget sa Office of the Vice President ilang gi-slash. Ikuhaan nila. Kay di lagi sa wa ka explicar gyud sa paggasto in 11 days na hurotong 125 million in 11 days. Mo man ay issue, di ako na magsugod. Pero gipasabot nga ug di ni mo hutdo na mo gasto. Mubalik ni sa panudlanan, so amo ning pahimuslan. Wa na yung gisod sa bulsa. Ay gipasabot. Di sila kasabot. Bisag usaw na magpasabot og di gyud gusto mo sabot, di gyud nakasabot. So anyway, mao na yung background ni ana mga higala. The point is they're really out to destroy Vice President Sara Duterte because she is a threat to become the next president in the election of 2028. Manay klaro. Do you think that is fair? Unya, kinsam nila ang mulingkod kunuhay. Pagka-presidente ka na, Martin Romualdez, Jesus Maria y Josep. Now, lang daan timbo ayahag yun. Unya, kana si Risa Hontiveros. Ako mangigala makaila magug tao nga yawan on. Akong tanaw na niya, yawan on yun. Pakyut-kyut ba, pabutan-butan, no niya. Kanang magsigig gamit yun na ng taong bayan ba? Muna ilang kalaki, mga komunista, mag-rally sila, pila ka buok. Taong bayan ilang tawag na. Nagda sila sa kawawa ang taong bayan. Pilara sila ka buok. Unig mga langsad, dikdaog, kanang mga party list og ato ng tangtangon, wala, sibilyan na mo to ano eh. Party list man. Pila na nag-aanam na sila kadaghan, giklaro ginang Juma season. Giklaro na nga, daghan ni sila mag-party list ba? Gituyo, design yun sa Communist Party of the Philippines. Nasa video Juma season mismo. Dili na yung artificial intelligence nga creation ha. Si Juma yun. Nang hambog siya, o kung sa kaligon sila diri sa Pilipinas. Unya, masuko mo nganlan mo komunista. Nganong di man mo muangkon nga komunista mo? Red tagging, ipapriso ka og imong ingnon sila nga komunista.
Kay red tagging ko no, kay mamiligro ilang kinabuhi. Anong mamiligro man? Unya, ug gatuo mo nang inyong ideology, i-debate na, sustinin niya all the way to Plaza Miranda. O makasugakod ba na? Ilang piyungon ilang mataw ni i-pretend nga kanang ilang ideology sakto. Kaya di man nila madawat nga sayop. Hinay ka naman. Muna klarong istorya. So ilan ang sustenero niya, it has become a cottage industry sa mga kanang magrali-rali kana sila si Renato, nga bitong Babalo. Kinsa puloy? Di ko kadungog ni mo eh. Ko na siya. Sige rally. Oh. Renato Reyes dahil na siya. Renato Reyes. Oh. Marehasad na ng pare nga Reyesad. Nga hanggaw sad. Pare manunta pero gago man. Brutal kaya tapos istorya magigala but saan naman mau magyod. Making a kon ba? Mo nag-iingon sa kanta, making love out of nothing at all. Making money out of nothing at all.